Ready na katan? Ready na. Ah! Nandalay! Ang cellphone! Wala na, gikuha na. Kulo, kaluoy. Bukura ninyo! Asa naman tanapit anitan? To, ubani ko mga warta ba? Ah, mata mga warta. Luita ko tagpaagi god. Basin niya ako'y mapahamak anay mong kalaki ha. Di lagi to, tabangi ko mga warta ba? Kay wa may pangditi dyan ah. Pangdit sa ibong uyab niya, asul-asulong ko nimo. To, tabangi ko ba? Kung di ko nimo tabangan, ikalat na ko nga pisot ka. Testing eh. Makatilaw yung sa kuha. Tabangi gani ko no. Bataan eh. Kala, scatter! Iskatir! Asa mga signal dire? Banaan mga tawhanan eh, kabalungay signal. Hoy! Bana kay mo ba? Kabalungay signal, hapak ng cellphone sa nyoron. Pagilo mo ba kayo gusto ko si Sir? Nay lang tatutingog. Unsa na ninyang gidula di ay? Scatter? Siguro gagmay nagsugal. Tan, ako'y kuhaan ng kasarge ng cellphone. Ako'y kuha ng sa unano. Ready na katan? Ready na. Ah! Nandalay! Ang cellphone! Wala na, gikuha na. Kulo, kaluoy. Bukura ninyo! Unsa man tan? Dala na ta masaktan, kung magsabay ta. Unsa may pamaagi na to ani? Dili na ka to, kaya andam ko mapagukod para nimo. Sure ka tan? Basig madakpan kanila. To, balag manakpan ko, basta dili lang ikaw. Grabe pagmahal yun mo sa kuwatan ba? Walang gay, uyuan gud di ka. Pagdalitan kay basig maapsan ta. To, ambil na cellphone. Dili ka to. Sigurado ang di ka masakpan ha? Lagi, ako bahala. Importante, safety ka. To, ay gliho ka. Oo. Asa na ka to? Wala pa to kalayo ba? Gawas niya! Halos dool ba? Boss! Naara makaladay. Galas gaw. Bukbuka! Alay! Alay! Titan! Tan, tabunin ako titan masih makitaan. To, pagawas na na. Para dili ang makadagan. To, ara na bukbukan.